Trabahoon ug ipasaka ang elevation sa skywalk sa lungsod sa Konsolasyon. Kini mao ang skywalk nga naapektuhan bihang nasabud ang usa ka dakong trailer truck o container van niadtong Agosto 2. Nataud-tauran ang mga otoridad sa pagkuha sa maong truck. Matud sa DPWH, sa wa pa mahitabo ang aksidenteng pagkasangit sa maong truck, aduna nay plano ang ahensya para trabahoon ang maong skywalk. Ilisan ang body niini ug patasan ang height para di na masabod ang mga sakyanan. Sa Agosto 20, sugdan ang pagtrabaho niini. Maong adunay partisadan nga sirad-an alang sa trapiko. Na timing lang po nga nasangit siya pero for demolition na siya, for removal na siya. Ay naman tay awarded project pala na. Removal ta sa superstructure. Di na to i-retrofit ang foundation as ng kulong. I-raise up na to to a certain height nga di na maabotan ng kuan. Mga tagdas karon nga sana mga trailers